Magaling kang kupal ka. Asa ka? Unsay asa ba? Mujuti na ko mo ding wala ka sa balay no kay naa daay ka diri. Abi susi bi kay mujuti na ko. Dili karon mujuti. Nah, nganong dili man ko mujuti? Mo absent ka karon sa imong trabaho. Nah. Sa may nakaon aning bayhana oy. Nganong dili man ko nimo pajutihon? Ngano tanawa o nag-ilis na gani ko, nag-prepare na ko para mo trabaho? Ay, ay, ay mo reklamo? Ah! Di manggod kay. Ay, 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 mo absent ka karon sa imong trabaho kay maligo ko. Paliti ko dito shampoo. Gibangkong na. Ikaw ra guray dito mo palit og shampoo lang kay para makatrabaho ko. Unyag dili ko. Ay kutuguan ko ana ha. Kay dako ra ba kay kasalan ako. Sama ni siya. Oy, bi kwarta lang bi. Imuha rang kwarta gamita. Ah. Bi, lang bi kang susi sa motor lang bi. Unsay susi? Magmotor-motor jud ay ka ha? Ug maglakaw gud ay ka? Bisag asa ra pud ka paingon buhangak ha? Unya lang, unsaon man ako pagkadali sa imong gisugo kung imo ra kong palakawon. Aw, oo no. Derang susi oh. Pagdalig uli ha. Basin asa ra pud niya ka paingon ha? Dili lagi oh. Oh, tubig oh. Iinom na para mo relax na ang imong utok bro. Palihog hawaan ang kondi lingkuranan be. Ay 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 mangisog. Isog sa mong mata dili bitaw oy, dili bitaw jok jok ra man gud to. Nako, nako, nako. Woo! Sugod atong kalbaryo ani. Dali man ka, paabsent na ka sa trabaho para mapaliton og shampoo. Woo! Ah! Buang kang Antoniha ka. Nahuman na lang kog kaligo. Aga ko ang gisugo nimo nga shampoo. Wa pagyapon maabot. Alas 7, alas 8, alas 9, alas 10. Wa pagyapon. Katdilaw jud karon tawana ka. Ah! Nah, kalawgaw na alas 10 naman di ay. Patay. Masuko na po turong tigre ron ba? Lawgawa gina sila si pare oy. Natintal jud ko sa pag-inom og tuba ba. Pero siguro enough naman siguro ni nga reason kung anong nadugay ko. Ay. Ah, tama-tama na ni. Kung isog unya maldita ang mga asawa, pues kitang mga laki dili ta magpadaog nila. Mas maro ta. Naanang buang ay karon ka. Time pa. Gatulak. Animal hubsa na pud ni ba? Galaag-laag ra jud ning tawhana. Antony, diin kagikan. Unsa diin ba? Unsa man ka? Sugo gani ko nimo no. Tug-an sa tinuod. Diin kagikan. Pila na ka ka oras ha? Shampoo ra na akong gisugo nimo. Sa man ni adto ka gihulgan ni adto ka syudad. Wala, oy dara man ko sa kanto ning palit og shampoo ka nang palitanan nato gud. Dili ko mutuo, dool diri, dool, dool. Nagibangkong na ni. Mudool ko dira pero ilabay ng kutsilyo. Ay ay ay, mo reklamo, mo reklamo. Sama ni siya, oy lang mudool bitaw ko dira lang. Ilabay sa nang kutsilyo ba kay basig mayawaan ka, malubaan ko nimo, mamatay ta nagdili tempo. Dool diri, dool. Darag imuha yung shampoo gisugo. Ilabay na. Sama man ni siya. Ilabay na, ilabay. Be, ginhawa. Ginhawa, ginhawa. Ah, grabe naman. Di lagi ka makatimaho. Lagi ko gainom. Lagi dili ka makatimaho sa kung baba nga baho nga ilimnon kay wala ko gainom. Wala di ay gainom, ha? Dili ko mutuo. Sama ni siya, oy. Pasimhota ko sa imo utot. Nanaunsa naman uon, oy, pati utot imo simhoton. Ay, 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 mo reklamo, mo reklamo. Amatay. Grabe naman po doon kay bisag dili gyud ta kaututon. Ay, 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 pangutot. Lagi bangkong na ni. Bisag dili gyud ta kaututon ani. Unsa man? Mangutot ka o biyaan ti ka? Bisag na lang bi, mangutot na lang ko bi. Gawa ba ang style eh? Ah. Kaya, uy, bisag di jud ta kautot ba. Oh no! Oh, dana oh. Si muton ko ni be. Daan ko palagi, daan ko palagi. Unsa daan ba? Bahong aslom imong utot. Nag-inom kag dubano. Na, gibangkong na ni. Hasta utot suspikan gihapon di ba na pwede nga giimpatso lang kay nagsagol-sagol og kaon. Laayas! Laayas! Layas! Ano siya ulang ba? Explain na sagod ko lang, mo explain ko lang ba unsay nahitabo lang kung anong nadugay ko lang. Explain si mong naong bing ano man. Kabantay ka lang katong nagatula ko sa motor lang. Tulak sa motor na hubsan kag gasolina no. Wala lang, ay daga naman na gasolina, full tank raman na siya. Ang nakadiferensya lang kay natunok akong ligi didto sa unahan. Mauuto nga naggikan didto sa akong gipalitan nga tindahan sa iskina. Nagtulak na lang ko sa motor paingon dire gilaliman ka ana lang. Mao di ay lang. Oh. Sorry lang. Abi man gud na ko og magbarkada-barkada na pud ka. Dili lang oy kay ay mong sugo ako medyo nang gituman. Sorry kay lang. Pero ay nga magbinot ana ka sa kuha. Oh, magbinot ana. Di na ka magmaldita-maldita. Dili na pud ko magmaldita. Lablab na ko nimo. Oh, lablab na kayo to. Magaling kang kupal ka. Motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg!